pista jud ay. So first boat nga to ang giani karon ang Barangay Villaflor. Atong makita no na lechon, gyud mawa ang lechon. Tinulang manok at sara utanangka, gulay-gulay tas kakanin. Then apoy fruits. Wow. Unsa na siya? Unsa na siya? Sikwate. Wow, naisik may pasikwate sila. From Barangay Villaflor ning entry. Ay Barangay Villaflor. Kana unsa man inyo gilubok? Unsa na siya? Humay dayon. Ganda. Wow. Sa bugas. Awa sa apple guys, napot sila yung lechon, then shrimps, then mga gulay. Awa guys. Shout out sa tanan guys, welcome sa atong pista sa nayon sa pagsaulog sa atong ika-54th charter anniversary and 94th kabisera na Misamis Occidental, Oroqueta City. So Victoria guys, away lang ang entry guys. Wow, very nice. Balikan ang apple guys Naslay pa lechon plus tinulang manok Bisaya. And shrimp o naibak ba? Asa? Ay una, juday frog. Fried frog. Shout out to Nora Sanchez. Shout out Muni guys, Barangay Victoria guys. Awa guys. Wow na wow. Nangamay na si ma'am. Babay sa babay. Wow. Thank you. Grabe, kapaha ang lechon dito. Shout out to Kenneth, Ivan, Ma'am Hedy Lampras sa Villaflor. Grabe dito guys. Kapaha ang lechon dito karon sa plaza. Pista sa nayon yun ni guys. Super. Ang humot ng lechon. So per barangay guys na ay entry nga booth gi-judge na ni kalingawan nag-judge sa itong mga judges. So gipauna na to sila na ako dito karon sa ulahi na portion. Asenso Oroqueta from Barangay Binuangan no napagid ang ilang 5Ms nakabutang sa ilang tent ang atong 5M sa Misamis Occidental. Sila ay pato, lechon. Wow, nice. Dito na po na guys sa Barangay Victoria. Napon sila ay palechon. Ang Barangay Pines napa sa unahan. Shout out to Marlo Cabahog. Wala pa ko kaabot sa booth sa Pines. Relax na mo guys, kamo pa pagsugod sa tong live. Shout out sa tanan na viewers sa people of Oroqueta. We are live karon sa ato ang Oroqueta City Boulevard featuring pista sa nayon. So 47 ka barangay ay entry diri karon. Ang mga judges diha dapit sa upper, lower and proper ng kangan naghangyo nga ang mga tawo mo padapling kay usik kayo inyo ang preparation o niya dili nila matanaw og tarong tungod kay daghang tawong gatapok atubangan sa inyong lamisa. Naghangyo ang judges diha dapit sa proper langkangan both sa Tuyabang proper. Magpadapling ang mga bisita nato nga para dili makablock sa view sa judges. Atong padaplinan ang lugar palihog. Unya na ang lower lamak, Ma'am Feli. Unya na. Kaya napako sa pinakalas. Manihapon siguro ta, magdungan ta. Nainay lang sa tani. Sa atong mga pagkaon. Pero while the judging is still going on, wala pa'y pwedeng mutandog sa ato ang preparation for the table setup. Thank you. Ang daming foods.
Daming foods guys. Shout out to Kent Gomez. Unya na sir. Relax lang sir kay gitagsa-tagsa na to ning barangay ani. Shout out to Ma'am Nora Katilog Sanchez. Relax lang mo niya. So manata guys sa ubang barangay ani napunta sa uban na pod. Palamiay manining pagkaon di ay. Palamiay pagkaon, palamiay display, palamiay arrange pa jud panindot tay. Gusto kag lami guys nara guys. Wow. Wow, ang high blood ug ang uric. Wow pod. Shout out to Joy Villacura. Ilang ka kay Nara, sito nangita sa barangay Binabista, nara. Sa mawadag lechon guys, oh. Wow. Shout out to Ma'am Amay Hinuktan. Shout out to Ma'am Gina Lamparas. Shout out sa Kapitan sa Apel, Sir Roy Pungkayaw. Shout out nyo diyan tanan. Naghanag-handa sa Tuyabang Alto, oy. Naglib. Tungod sa kadagan, wala na lang ko pilion. Kay mangluod ang ubang barangay nako, muli na lang ko. Ganito na nato nag-live pero muli na lang ko mga viewers kay basig mangluod ang ubang barangay kay daghang kay invite pud sa ko asa ko ani. Dili, inigtilaw ni mo pikas. Tabok-tabok ko ni, muli na lagi ko kay ang luod na ning uban. Naghanag-handa ninyo ma'am eh. Napagi pa label no? Pila may serve. Dagan kay pagkaon guys. Wala pa kay ko kabot sa ubang barangay ha. Barangay Bunga ni guys. Asa may bakbak ana asa man asa? Pero dato dag. Wala din. Sa raya na ibakbak. Anay bakbak ga? Ano lang raya? Barangay Bunga. Pinagat mo niya, hindi pa People. yun. Oy, Daming foods guys. Nampok kita ni pista today guys. May bakbak din, ani? Ano agi day naro? Tinunuan nga frog, bakbak. Kokak. So, mo na guys, dagan kay mga tao dito. Pista today guys. Makita lang asa inyong barangay guys. Barangay Buntawan. Naay Upper Rizal, napa sa unahan. Relax lang mo guys. Pista sa Nayon, Barangay Buntawan. Ah, wow. Back. Lagi, makagutom lagi kayo mulaag sa plaza. Mo din mong kapitan sa Barangay Pines guys. Live sa People bro kita. Kung apa kaya mong kapitan no? Muna mong kapitan sa Pines. So, muna ang tulyok. Kasi handa sa tulyok atong tanawon. Kasi handa. Masay ngalan aning inani nga style. Suman ya po ni. Ay ibos ya. Pero lahi siya kung ano, lahi o ganang pag-rap. Native siya, native. Lamia, ay. Wow. Pagkalami jud guys. Manambok kita dito yaning lugar guys. Barangay Bunga watching from Dubai. Free ka on lagi. Hi sir. Happy Fiesta. Happy Fiesta oro kita. Happy good. So nara ang Barangay Burgos. Kita ninyo nga mga fans. Happy New Year. Kanilami kayo. Oh. Dapat judo props. may progress na mo. Asay, alo. Mukhaon mo ana ka people. Bakbak, di ba? Agay kalami. Lami pong high blood, dugang kuhan, uric. So, wala pa ko ato sa pambarangay. Relax na mo guys. Tipan. Super jud ka lami. Lami jud, super jud makaingon jud ka nga
Pista jud. Super jud. Hi Ma'am Dayo. So kauban ako si Ma'am Dayo mga ka-people. Hi, ka people! Thank you Ma'am Dayo. Thank you sir. Ang daming nanonood ngayon mga ka-people kaya I'm proud taga Oroqueta gyud. Muni nani amo ang event dire karon ka-people natay pa pista. Pista sa nayon tanan nga barangay. Muni ang gibuhat sa tipan karon free kaon. Free kaon ni guys, naglibog na kayo kung asa ko ani. Ang kanupay sir, yes, maabot na tadya, relax na mo. Kalma lang guys. Wow, ang sarap. Lamia kayo. From Barangay Tipan, napagituway. Ninot jud dire maglaag jud ka dire karon ka people. So, proceed na sa uban pa nga mga tent. Let's proceed. Grabe kompleto jud dire no, nay pa ice cream, nay pa lechon, naata ng klase sa sudan nga mong gipangita. Nara sa nangita sa Barangay Kanupay, nara inyo guys. Paliw kog share po sa live na to, share nyo niya. Balag wa tayo monetization guys, abanti ka punta para sa pag-promote sa itong Oroqueta. Wala may monetization kaya giband namin ni Facebook. Kaya dagan kita violation sa copyright music. Wow, isda kinilaw nilat ang Bisayang manok. Pista jud ay. Oh, lamian ni wow, biko nga violet. Muni sa Kanupay ka people. Ano yung mga taga Kanupay oh, na. Oh, lamian. Thank you. So, Barangay Talik. Uy, namin nanaykon. Ay, ka people. Grabe gyud pesta jud ay. Pwede ta makikaon da, pwede kayo. Kung asa yung barangay ali dito. Shout out ni Ma'am Ida. Hi to Ma'am Ida. Shout out niyo guys, sabi niyo lang kuan. Ano yan, masulit po sa uban. We have here Barangay Talairon. Mayong hapon Barangay Talairon, ade ka tinikling ani di ay. So, sample na be, sample. Ipakita daw be. Sa pakita sa itong mga viewers niyong pagtinikling niya. Mga tanawa, napay parampa. Napay parampa ba? Tanawa. Tanawa. Practice na daw sila, oh. Sige, be. Hindi ako, yawa kayo eh, napay pa, sali, pasayaw-sayaw. Oh? Sawa lang guys. Grabe ang talayon guys, oh, napay pa sayaw. Oh. Ayan. Naata ng barangay sa mga nangutana, naatanan. Tanang barangay na anak. Hinahinay lang na magsusoy-suroy. Sa mga wala ka pa sa live, balikin na lang ninyo og lantaw niya. Sayaw jud. Thank you so much. Thank you. Thank you. Nasila pa demo sa ilaang tinikling. So Sir Jaco Pastrano, I love you. So Sir Jaco Pastrano na pod na ang booth ito makita na ay lechon manok. Dayo napay uban nga mga foods pero ilang kita kluban sa. Pero dagan pug masudan nila. More on seashells. Hi ma'am. Hello. Yes. So shout out sa tanan, shout out. Asa ang barangay mo bod? Wala pa. Ulat lang mo guys kung nalabyan na mo ang inyong barangay na humana ganina sa live na previews. Balikin na lang nyo niya, mag-rewatch mo sa ato ang live ka doon. So we have here Clarence Settlement. Nindot kayo sila og. Hello.
na ay lechon. Ngayon, bahay kubo concept with nipa and pasaging-saging. And then, kuhan yun, ma-feel dyan yung mga pista dyan. Pista sana yun. May kayo, wow, kagutom. Gigutom na ba ang tanan, people of Oroqueta? Kaya ako, mura gigutom. Dili pa ta pwede mga una, kaya panahuman ang judging. So, shout out na lang sa Barangay Sinute, Oroqueta. Asla, mga gwapa kayo. Na, live, Jenny, live. Mga gwapa kayo, mga gwapo. Thank you. Ha? Asa na, Barangay Sinute. Ano na po ko sa Barangay Dolipos, Baho. Abi, kung ito ka dumagiti, uy. Tuwa man sila. Yan nakauli na? Siya. Kuya Bird. Bilin? Ang trip. Shout out ya sa Barangay Dolipos, Baho. Julie Chris Catalan, muna mo ang barangay. Hi, sir. Shout out to Samantha Claire. Gutom jud. Justin Dam, purag nakalabay na kung kanubay. Just. So, unsay naa sa Dolipos, Baho, guys. Nanawa, guys. Ayan, dami. Napagilaway ka na agad, madam. Huwag yan ay high blood, wala uric, wala tanay kuntra na. Kana agad. Lawoy, saging, dinungag. Ang high blood, kana huwag yun mo. Muna maka-high blood ang wali mo. Lapunan, with pako. With pako. Kung saan na lapunan, sir? Lapunan, isda Kasi sa... buto na. Isda sa layawan. Ah, isda sa layawan. Lapunan ang ngalan, ano? Lapunan. Lapunan ang ngalan, ano? Wow. Isda sa kinaihahan. Thank you. Isda sa kinaihahan. So, dito na po ko. Saan yung barangay yan eh? Barangay Dolapo, shout out. Yummy. Kani pirit ni? Kung saan isda? Tulingan? Ka-live na ka doon sa people of Oroqueta. Kung sa'yo kasulihan mo nga naipista sa nayon ka doon? Nindot kayo, no? Sabi nindot tayo. First time na itabo. First time ganyan na yung nani sa Oroqueta. Nalingaw ta. Ha? Doon pag isdagat. Pero marag lami na gini kaon. Marag gutom na dyan kayo, no? Sila, mga viewers na to. Sila, Ayan. Daming nanonood ngayon. Shout out. 300 plus viewers. Makagutom na kayo ang City Plaza. Sige, mutapok na po ko speakers. Sasa na po na yung barangay. Thank you. Ani ko guys, sa pinakatugnaw nga Barangay Sibukal. Mga ka-people of Oroqueta, dire ko sa Barangay Sibukal. Grabe, gakurog jud ko rito. Labaw pa sa aircon, pero ako ang giganahan nito ang hot spring nila. Grabe. Sibukal, layo kayo, pero kabalo ko, na wifi dito sa kampo. Di ba na wifi dito sa kampo? Di ba, naagya po no. Nakato ko dito, atong last 2023 May. Ay, dili day May, September. Pwedeng tugnawa kayo dito lagabi, no? Then gafag jud. Gakurog jud ko. Pero saan balik? Hindi pa mong balik na. Dili na kagaswila. Sila na. Asa naman to sa ate. Nakalimot na rin ako. Ate Bita, asa siya? Nasalit. Kita na mo ta, mga taga-Sibukal. Muna ako makaubag hike. Mga usog ni mga hike, mabiyaan, tagalit nga. Saan pag-hike ko, katulo, balik ko na mga taga-Sibukal. Naka-live ta karon sa Oroqueta nga channel. Ate, ako ba ni hike ani? Balik na pon. Balik ko dito pon. Balik na itong hot spring na pon. Magpahilot na bitaw Bita ito. Hilot na gyapon. Lami ito si Bukal, ibugnaw din. Ang hot spring nito, nindot kayo. Kung naawa lang dyan kayo dito. So guys, mo to si Bukal guys. Away lang handa guys. No? Wow. Jesto ne, adaron balukan. Humana ang buntawan, yes. Humana, alin na din eh. Nalabyan na ako na. So, balik na tag. Live guys. Yan. From Barangay Sibukal, Oroqueta City. So, Barangay Dulia Norte. Muna ang tent sa Barangay Dulia Norte. Mayang hapon, mayang gabi, mayong adlaw. Live sa people of Oroqueta. Saan naman eh? Unsay handa ni? Alo, kani. Tanawa guys. Tanawa guys. Tanawa guys. Kaon mo anak, ka people.
Ako nakakaon ako na lami na murag manok. So from Barangay Dolian Norte, Oroqueta City. Na Bibo kayo, grabe, energetic kayo. Yeah! Lagi pa, yeah! Huh? Grabe kayo, energetic. Live gini. Oh, live gini ako na to. Oh, ayan oh. Naka-live ta. Live dito, live. Kayo sila nga video tani, dili gini video, live gini, naka-live dito ton. Thank you. Hello, ano na po ko? Thank you. Barangay San Vicente Bajo. Alam mo, kani kayo magadag bida ni oh. Wala po. Salamat kayo. San Vicente Bajo, Oroqueta City. Hindi po kayo meron kayo kapi po. Shout out sa tanang wala ni ani maibog jud mo for sure. Amista kita dito. Ganay din lamin i take out oh. Wow, kutsinta. Apag yun. Kani oh. Ay nagalimot kay mo ginagadag bida. Dili kompleto ang pista kung way tuba. Pista sa nayon yun na. Ay ma'am dayo. Mo ginagadag bida. Nagi kula po no. Sama na isagol yun na. Hotel. Oh, thank you. Oh. Hi ma'am. Hi po dahil. Sige, thank you. Madam Archie Gray, mo niya pinakagwapang konsihal nga akong nailhan. Hi madam. Hello, Hi mga ka-people. Pinakagwapa, pinakabuutan. Sabi yun. Hi sa konsihal. Congrats on your successful love life and career. Shout out sa Barangay Dolian Sur. Unsay naa sa Dolian Sur? Live ni sa people o Oroqueta. Unsay naa dire? Ha? Gauna naman ka. Gigutom na ginawa. Kaya na ano? Naguna naman. O lagi, naguna na yun. So, ang handa dire, dagan ko do. Apoy tibuok nga manok. Ginama lang pa niya sir. Nindot ang inyong kanang anak. Creative kayo ang sudlanan. No? Kisay kayo mo ani. Nindot kayo ang pag-ana. Creative kayo ang sudlanan. Wow, very nice. Dolian Sur. Keep it up. Asa ang Reyna? Shout out sa. Asa ang Reyna na kita? Dito makita. Sige, thank you kayo. So, thank you. Dito na utang. Unsay na dia? Unsay yung barangay yan eh? San Vicente Alto. Ay, kana. Daog na jud. Nana. Shout out sa. Shout out sa. Unya na. Libot ako dia. Mana ako dia ron? Mutamo ko dia. Sige. Unsa ni pantakluban sa ni? Oh, nami pansit, Sa ni? nilatan. Ang sa ni? Di mo na nilatan siguro. Ang sa ni? Manok na. At nilatan Baboy dyan, ni, nilatan ni. Nilatan dyan, eh. Kanang atsal. Og kuan. Manok. Adobo. Kinakusgan nga kapitan sa Ay, dagatan. Kap. Live kita. Salamat. Konsihal. Tapang konsihal. Kani good kap. Kani. Kani kuan. Ana. Ito kani. Mo among kusog. Daog ang anghel. Daog si San Miguel. Sige, thank you kayo. Sige, tapos sa kuan kay naado sila ipakita nako. Kung sa inyo ipakita, asa man? Ha? Asa man? Asa man na siya? Ang bakbak. Bakbak. Ala. Pwede na kayo maklaro na dito. Klaro gyapon, ala. Klaro gyapon. Ay, dala nagtil. Pwede may mga naon, ala oh. Nara din. Ako man ay judge. Mana. Awa guys. Ikan sa. Tamo kayong kaon ka na, ikaw una mo kaon niya. From Upper Rizal, ikaw una mo tilaw ha. Shout out sa Barangay Rizal. Hi sir, may gabi sir. Sige, video kay nag-live ako sa people na to. So video. Wow. Kung ni siya? Kamuti na siya nga gibake dahil na gatas. Kamuti rainbow? Oh, wala kita dyan kamuti Kulit mo? rainbow kay for a color din. Pero kamuti na gina. Kamuti dyan na tanan. Then, unsa gisago na? Condensed Condensed milk, margarine. Wow.
grabe. Ang sarap. So, napakasarap talaga guys. Na ako'y nakalimtan, balin ko dito. Dito na po tayo, Barangay Lower Lamak. Dagan kayong nangita ninyo sa ato ang live. Asa daw ang Lower Lamak, nara. Then ako'y pakita nyo, tanawa guys, oh. Awa guys, oh. Aesthetic ang lower Hindi naman. kayo, grabe, nagit sila yung pakuan. Oh, tawa mo, nara mo, ganina, oh. Nag-una jud, number 1 nga picture. Oh. Tanawan niyo sa people of Brugeta, gauna jud. Thank you. Wow, budol fight ang concept. Lower Lamak. Thank you. Ano na po guys? Antod sa mahuman eh. Ano ko sa Lower Rizal guys? Oh guys, nice lechon gipasandig with ice cream. Wow, gipasandig na jud. Unsa na siya? Gibutang ang kuan. Takore. Nara. So, init pa dyan na siya kay naamay baga. Wow, grabe, ninduta sa sudlanan. Congratulations, very nice kayo. Napay kalabasa. Luto na ni kalabasa? Luto dyan na siya. Ang kaniba, ang gisudlan, luto ni? Yun sa mga pagluto. Ha? Stem. So makaon po ni siya kay luto ni siya. Luto. Dagko kayo. Murang mulangoy pa. Fresh na fresh. Thank you. So, dito na punta. Labi, ninduta kayo. Pilipiniana concept, oh. Shout out sa tanan. Barangay Upper Lamak. Wow, very nice. Napay mangga. Yeah, kay kani mao ni amo ang kanang pangita sa mga Sa- katawan sa amo ang barangay. Sa barangay Upper Lamak. Yeah. Manang ang amo ang team is Kamanggahan. Kamanggahan. Pista sa Upper Lamak diri sa Kamanggahan. Pilay kilog mangga dito. Mamumpra na lang to. Naway mo. Pilay kilo na. Pilay kilog mangga dito. Libre ra jud. Libre. Ala, salamat guys sa mangga nga libre. Namunga naman dahil niyo. Inyo ang kuan. Inyo ang mangga ni. Tanawa guys, namunga na ilang mangga dito guys. Thank you. Live sa people of Brugeta. Wow. Balik ko niya sir. Balik ako niya. Okay, salamat. So guys, naglibog na ko guys. Asag yung kong tent mo sangko ka doon. Ani na po ko sa Lower Langkangan, no? Shout out si Kuya. Di ba ba? Wala online Bernadette maghuyok. Diyan picture tayo kami. Hoy. Picture tayo. Yang isa niya. So guys, mo ni ang sa Lower Langkangan. Indot man. Okay, kita ka. Kita juga sa live. Wow, nice. Shout out. Say na ni, say handa ni. Tanawa? Daghan ug handa po do. Wow. Dami aw. Naglibog na jud ko karong gabi o nag-asa jud ko ani mo sangko sa akong kalibog di na lang ko kay magluod ng ubang barangay. Ayaw sa kay. Mulibot ko ani asa ko ani. Grabe daghan na jud ni. Maayong gabi sa tanan and shout out unsang mga barangay ni? Poblasyon 2. Usa may naa sa Poblasyon 2. Tanaw na to say naa sa Poblasyon 2. People of Oroqueta ni. Asan mang lechon? Asang lechon? Papa, hilang lechon pa. Pila pa midri, pila pa. Na. So daghan kayong nananaw. Thank you. Daghan kayong nananaw karon no sa ato ang live. Shout out to Rialin Cantaos Tungol. Hello. Apas na lang diri dahi. Shout out to Jimalin Digal, to Aika, to Evangeline Ibasan. Shout out. Nala, medyo kay mo niyo. Both sa proper lang ka na. Nangaon na sila. May pagpangaon, ma'am. Maglami dyan, ma'am. Maglami dyan ang atong pagpanihapon niya karon, ma'am. Sige. Enjoy lang. Enjoy. Kada si ma'am kay gulay. Good kang ma'am. Huwag high blood na kay okra. Sige, ma'am. Ano sa
Awa guys, indot kayo ang sa poblasyon uno guys, napa sila yung mga banda nga magtukar-tukar. Usingalan na, Bandoria, sa ito. Brondalia, umulagi na. Napa sila yung pagwan. Uy, practice ka sa dito. Apas na ta, apas. Uy, teacher. Unyar ako, pasa ko. Unyar kayo, nagpagsurya pa ko. Balik na ko. Sige, salamat kayo. So, tanawa guys. Mana magtukar, mana? Pag-judge ka niya, tukar mo. Murag klaro na. Murag klaro na, maniti Jai. Murag klaro na gini. Siyata. Grabe, ninduta kas populasyon noon. Napay pa... Ay, sa paing man eh. Sige, naka-live ta sa People of Roqueta. Oh, nata sir. Tabok na po ko ani. Thank you. Dagaan na sa ato ang kuan ani. Proper Langkangan. Manangaon sila. Ani na focus Barangay Pines guys. Muna akong barangay guys. I'm proud of my barangay ka-people. We are live karon sa Barangay Pines. Woo! Mugi na akong barangay guys. I'm proud of my barangay. Mga ano na kanyara. Happy Vista. Uy. We haven't started eating. Wala pa? Wala pa dahil. Anit na kaon, dito mamista. Mista. Dagan kinang invite ako bro. Halos na ng tent. Bro, sa ano may mang load, wala lang ko. Pwede ibalot na lang daw. Ibog ko pa rin naalagi ka dito nga dire man ta Fine. Barangay Pines ka people, muna ako ang barangay. I am from Barangay Pines. Amo nang Di ba paypayan naman i-change muna? kay ng panihapon. Panihapon naman. Shoutout sa ako, shoutout niyo. Di ba paypayan naman ka kaya? Bali rin akong paypayan / Pines. Duha rin akong barangay guys. Lala. Silingan. So, mag-lives ako. Alis ako. So, nangaon na ang Upper Langkangan guys. So, nangaon na gid sila. Mangaon. May pagpangaon niya. Ang Upper Langkangan. Shout out sa. Nangaon na gid sila. Namiya sa inyo pagpangaon niya. Brian Dison! Upper Langkangan. Nangaon na gid sila. Musta naman paypayan? Musta naman barangay na to diha? Musta naman mo diha? Di paningon na kayo. Ang sinadi diha, napay mga pa sushi. Ha? Ano sa ka? Silantan? Wala. Sitihan ito. Huwag ka dala. Palitan na lang ito. Kanig, lama kayo si Ate Mercy, jud ani ba? Siya jud kay mo ani, di ba? Shout out sa. Kuya Bern, natin magipangita, Kuya Bern, no? Lalamian nila po. Enjoy lang niya. After na muli na ako kay practice sa may simbahan. Dito yung mga sa balay sa Ilacan TVB kay opening silang balay blessing. Silingan na mo at bang nagbalay. Ano yung paypayan guys? Ano yung sakwa? Pa-exit na ko, pa-exit. Shoutout sa'yo. Chat ko ni mga ikaw ito may iPhone, di ba? iPhone, chat ko ni mo na ako, i-chat mo. Kapakandi ko. Barangay Layawan, may gabi idea, sir. Ninduta sa inyong uniform, sir. Nindut kayo inyo ang costume, sir. Ano man na, nag-judge? May gabi idea, sir. Shout out. Naka-live ko ka sa People of Roqueta, sir. Nindut kayo mag-uniform, sir. Murag na-fail na ko ang karaan nga Filipino style. Native. Asa naman? Kapitan. Kap. Ana Kap. Naka-live naman Kap sa Layawan. People of Roqueta. Saan yung mga handa diyan eh? Kamiya kayo, namin biko. Wow. Salamat kay Kap. Thank you Kap. Ha? Ato na ko Kap. Tabok-tabok lang ko. May dagan kayong nag-invite. Salamat.
Okay, okay. Kasi ka birthday da. Kasi ka birthday. Happy birthday. Kunsihal, happy birthday. Happy birthday. Unak sa ko. Hinahinay, uli ko guys. So, dili ko din mukhaon guys. Kaya pasig naman lood na ko nga. Dili ko sa lambot. Ang uban, ako yung balibaran. Sumuli ko rin guys after this live. Wow. Oh, shout out down. Shout out down. Shout out down. Shout out. Bye-bye. Wala pa na, tanduga na na. Lami na kayo na. Ha? Punya pa? Mana judge? Mana judge eh? Mana? Nindot kayo. Wow. Apay pa basket oh. Lamian eh, kadala kong silupin. Ano tato guys no? While sorry ko kadala tong silupin no. Shout out imo page from Kansas eh? Okay. Thank you. So guys, nagutom na yung guys, dagana na sudan. Shout out Barangay Mubod, Kap, maing gabi, Kap. Barangay Mubod, shout out. Wow. May pa-ice cream pagid sila. Oh, nagka-ice cream. Nakapag-iyon sini ani, sini. Mga people. Aksal nga puso sa saging, tinunoang manok Bisaya. Bisaya. Ya, dami. Wala pa man lagi tanduga, Kap. Ha? Wala pa lagi tandugan eh. Ito lang nangaon naman ko pa na to. Naman. Balikag judging ba? Basing balikan eh no. Kani gid Kap, mao gini. Mao gini kada. Oh, ni kadag bida. Kadag bida gyud kani tuba. Tagayig lo. Pasa. Dili mo no. Ano sa ko no? Hawa guys, ang Upper Lubok na sila concept nga pabalay-balay nga sani gitahi murag saka na siya. Then ang lechon naa sa sulod. Iyawa po concept nila. Kumana ang apple, Mary Grace, ganina na. Na may dugay man kayo ang taming. Ali na lang dili apas ante. Dulian sir, humana mi ana, bunga humana pod. Ila barangay apple, mana na mi ana. Sorry jud, mana. Balikin na lang ang live or kung di ka kuan anhian na lang. May pa money ka din ma'am kay makakaon juga for sure. Lexin and Lexus Poblacion 1. Shout out. Guys. Upper Lobok. So pa-end na to sa tong live. Katong mga bago lang, karon lang ni Apas. Tanawa na lang ninyo after we will end this live kay makita ninyo inyo ang barangay. Pangitaan na lang. Fine, sumana mi Tabuk Norte, manapod. Di na kong balik dito. IT days. Oh, welcome always sa ikaw. So, pista sa Nayon, Barangay Mialin. Labi na sila pa babagul-bagul guys. Oh, ako guys. Asa ka na. First ever binayatabo sa orketa ni Nani. No? Sorry yun kayo. Balik dito sa Apple Idol from Taming. Dasok kayo ang mga tao ma'am. Di na dyan kong bike ito. Tanawa na lang live niya. Shout out to Lini Pinanan Nabatulog. Yes, humana. Bilya Floor. Mo first nga ito ang live ganina. Mo na to. Barangay Sarya Copestano. Tapa na sila. Doon na sila. So after i-end ako ang live, tanawa dito niya. So Upper Lobok. Dere Mialin. Then kanina saan barangay yan eh? Ay, Barangay Malindang. Welcome to Barangay Malindang. Kamalig. Pero na ako'y nakita dito nga kakaiba nga saging ba? Unsan eh siya? Lahi lagi siya no? Murag. Ganang. Unsan nga ala na ng saging nga? Kaduslak? Kuyawan po ng saging nga no? Napagay saging nga namungag mais. Binog namungag mais ni. Napay pinya nga, saan ni namunga sa punuan sa mais. Grabe, guys, di na ko mubalik sa uban nga both good kay kuan kanang dasok na kayong tao. Shout out to Taming, to Lorena, Lower Lama kumana. Balikin na lang atong live niya or naay pictures na to naka sa previous nga post. Taming, di na jud balik dasok kayong tao tanawa ra kuno. O siot ko diyan na. So, ano to guys? Last Barangay Malindang. Happy malipayon kayo mga taga Malindang. Wow. Thank you. So we will end this live. Thank you.
Barangay Mialin, muli ang last, then exit na dayon. So, exit na ko guys, kay muli na ko. Sir Salmi, shout out. Ang gabi na. So, ka-people, ani lagi ko tangan sa kong pag-live, kay muli na ko. Dili na ko din mo kaon kay daghan kinag-invite ako manlood niyang uban. Ay sir. Shout out dia. Shout out sa dadaya. Ay, kanite, shout out. Shout out, shout out. Okay. Sige. So guys, na akong live kay muli na ako guys. Daghan kayong tao gyud, sabi. Dasok kayo ang tao dili karon. Once again, this is ka-people Janjan Lim. Padayon nga mag-live. Padayon nga po. Tuyabang proper humanami na. Nasa ato ang first nga pagsugod sa live stream. Thank you people of Oroqueta and